Maayong undo kanatong tanan. Og welcome na usab sa atong programa Kwarta og Pamilya. Ang programang puno sa pagdulunan og inspirasyon. Yes, inspirasyon sa matag usa kanato nga nangandoy nga magkapamilya. Nangandoy ka bag malipayong pamilya? Dinhi sa Kwarta og Pamilya, ikaw ang bida. Si Joy nag-chat atoa nga ang ihadong ex nag-hint nga gustong mabalik sa iyaha. Pero iyang gibalibaran tungod kay naapa man say uyab. Ang iyang rason nga nung gustong mabalik sa iyaha tungod kay nagsige na daw sila og away sa iyahang uyab. Karon, katong gipuli sa iyaha. Ingko nga nung nagbulag man mo sa imuhang uyab, nga nung na-ex na nimo karon, anong nagbulag man mo? Siya nga, nagbulag mi tungod kay nangita man siya glain nga kanang iyang uyab karon nga mo iyang gibulagan. Unya, nagsulti siya nga, nagsige na daw sila og away, nga gusto siya nga, pwede ba nga mabalik siya sa imuha? Wow. Wow. Iya daw gibalibaran. Iya gibalibaran ni Joy nga dili ko uy pero kabalo ka unsa ingon niya? Deep inside of her kang Joy mura siya og nalipay nga tungod kay gigugma pa man niya ang lalaki. Pero ingon siya katung during sa time nga nagbulag sila mura gipatay ang katunga sa iyang kinabuhi sa pagbiya sa lalaki nga iyang gimahal tungod kay gikambyo siya dito sa laing babae. Nya pati sa kita sa nihitabo. Nya karon gustong mobalik. Wala din si wala niya nalimtan ang lalaki tungod kay naa silay kanang constant communication pa. Surti pud din lagi hapod kay entertain pa pud ni Joy. Nga once in a while nag-text pa pud daw siya ang lalaki. Og karon nagparamdam nga gustong mobalik tungod kay nag-aaway siya sa iyahang isa kauyam. Very sad. Ganahan ka maminaw, ana? Nga ang imuhang ex may ingon nga ikaw na gyud ang babae. Nasuri-suri lang ko sa laing mga babae sa pagpili og tama nga babae. Pero ikaw mo gidi ay ang akong higugmaon. Di ka nimo matamparos. Pangilong ra! Ipasakitan ko nimo. Oh? Katong babae nga akong nasuruyan, ako ang nahimong ex ni niya. Ingnon lang niya nga temporary lang to, og ikaw gyud ang forever. Malipay ka na? Lord! Yes, ko Lord. Nga, kami taong isulti o goodbye sa imuha nga wa ka magdahom nga sultihan kaniya ni Ana. Ingon silang lang nga tanan magid mubiya. Wala may temporary ra man daw ang tanan. Pero kanang mubiya unta nga magdungan mo nga mubiya. Dili nang ningbiya siya ikaw ang gibilin. Og sa mga parehas ni ini nga na experience pod nga gibiyaan sa ilahang minahal sa kinabuhi. Nga nagpakita og hint nga mubalik-balik sa imuha. Nga gustong ibalik ang nanglabay na. Muling ibalik ang niagi na. Alam ko'y pangutana sa imuha, Joy. Nangandoy ka ba o pamilyang malipayon? Nangandoy ka ba o bana? Nga two-timer? Ayun lang ito, baga. Nangandoy ka ba o lalaki? Nga dili faithful sa imuha? Nangandoy ka ba o bana? Nga dili lang ikaw ang gihigugma? Na kung wala ka nangandoy ni ining mga tawhana, ayaw na ihatag pa ang imong kaugalingon. Tungod kay kanang kasakit nga naa sa imong kasing-kasing karon nga gihigugma pa na nimo siya, mawala lang na siya. Masakit gitong primero nga gibiyaan kaniya, nga gikambyo kaniya, nga gibinuangan ang imong gugma. Tungod kay kung mangandoy mangudtag, mahimo na to ang goal magud sa to ang kinabuhi nga makakita ta og partner nga mahimo na to ikauban diha sa malipayong pamilya nga atong gipangandoy. Kana siya nga lalaki, dili kadtong lalaki nga dili faithful sa imuha. Dili itong lalaki nga dili nimo masaligan. Dili itong lalaki nga dili nimo respetuhon. Apan ang lalaki nga imong gipangandoy, nga imong kauban, nga mahimong amahan diha sa imong pamilya og mahimong head diha sa imuha, ang lalaki nga imong masaligan, ang lalaki nga imuhang may istorya, ang lalaki
nga imuhang respetuhon ang lalaki nga kabalo mo higugma sa imuha o naghatag o importansya sa imuha. Dili tong lalaki nga irresponsible o nalipay lang o naaka. Pero naa gani problema nga maabot, susama sa naabot sa laing ex niya karon nga gusto na po niyang biyaan, tungod kay naay problema, irresponsibleng tao, ganahan ka makigminyo niya na. Sakit siya paminaon. Pero it's time to say goodbye. It's time to say goodbye. Putla na ka na siya tungod kay kanang lalaki ha. Dili para sa imo ha. Uy, kasakit. Making love out of nothing at all. Manay giingon nila. Nga gihatag na nimo ang imuhang tibuok kinabuhi sa iya ha. Pero siya wala pagyod. Tungod kay dinhi mangud sa kwartang pamilya, kwarta og pamilya, ang atong advokasya nga makapili kag lalaki nga mahimo nimong kauban sa tibok nimong kinabuhi. Og kanang lalakiha nga muunom kanimo sa kasakit og kalipay. Tungod kay ang marriage life is a problematic life, ang kaminyoon problema kaay siya, takbo kay problema. So kung naa kay banang biyaan ka sa problema? Oh my God. I hate drugs. Unsaon nimo na? So move on. Move forward. Tungod kay ang labaw makagagahong. It's time to say no to good things, to say yes to the great things para sa imuha. Sirad-i ka ng purtahana, tungod kay naay laing purtahan nga muabri sa imuha. Yes, daghang kayong salamat sa inyong pagpaminaw o pag-atang-atang sa kwarta o pamilya. Wala na kita igong oras din sa kwarta o pamilya. Ako nagaingon kaninyo, kinimuhang One Friend Joe Gasita. Kung nangandoy kag malipayong pamilya, dinhi sa kwarta o pamilya. Ikaw ang bida. God bless.